Good morning and happy Sabat sa tanan. Ani ami karon diri sa Magsaysay Gym. Nagulat sa among mga kauban. Padulong nami sa Bulawanon. Si Shirley happy Sabat. Padulong ni Bulawanon. Sila ang mga kauban. Padulong Bulawanon. Ready na mi nga mubaklay. Mga 1 hour kapin ang baklayan. Nagulat mi sa among mga kauban pa kay sabay mi nga mosaka, pero ang uban nagbaklay na og sugod padulong dito. Happy Sabat sa tanan. Mo na siya mong speaker karon oh. Sige gaya ka. We're going to Bulawanon na. Siguro tanong. Sugod nagbaklay. Unya kanang paspas siguro baklay. Asa man ta mo dapita ani? Kanan dinhang adalan. Hello. Happy Sabat, kay happy Sabat sa tanan. Happy Sabat. Sugod nagbaklay. Ano ta agi dapita? Ana gid Magsaysay man ni di ba? Opo. Si Kuya John namong maestro. Si Sir Jean. Dito pwede makaano? Dito makasaka dito. Ang sakyanan. Hindi jud makasaka ang sakyanan. So purely nga magbaklay jud ni. Oh, apil lang among mga kairuan. O simba pod og apil. Murag 1/4 sa bamboo kay naa diri karon. 1/4 sa bamboo church. Puti gani, puti. Sugod na, butas. Isay guide na to, sir. Kamo, maguna. Ako ko sa white. Kapay kalo diha. Wala. Wala na. Adamdamin. Ana pa. Kanay mong gibit-bit nga cellophane. Oh, may pa. Ibutan na dito. Paano na to sa yaha? Going up na mi. Going up to Bulawanon, mga dear. Happy Sabat. Baklay-baklay. Baklay-baklay. Sa kauras ani. Ang uban nga siya pero kay tuwa sa pikas ni Agi. So wala dire. Na sila sa Pikas Way. Regards na lang kay Ate Ruth o kay Bingkay. Kabayo igsoon. Sige dear, introduce dear. Makasunod dire igsoon. Kabayo. Kabayo. Morning. Good morning po. Happy Sabat. Ayong kontak. Ang dalan pilit kayo. Managko na tong ilong ani tong taod. Ani naman akong binaktasan nga 1 hour dear. Abot ko dito 1 hour dear. Ani akong binaktasan. Ah, okay. Ito hunong sa unahan. Ana siya. Dasig! Igsoon! Mike Son! Dasig! Fighting lang! Laban lang! So this is it. Okay ra mi, okay ra gyud mi. Ingon ani lang gyud ang kinabuhi sa ministry mga kaigsuunan. Mapatag og mapatag og mabukid, masiminto og malapok. Padayon lang gyud ta mga kaigsuunan ha. So ana gyud mi kauban nga nagtiniil. Na makaya nila. Kay di na daw nila makaya. So nagtinil na lang sila. Tiniil ka na original panit. Okay. Ayan, taste lang. Istis lang. Wala, di ko magalaw. Gwapo unta.
Malinti. Diri agi kay Mang Jean. Lipat pa. Kay mas diri lapok diri. Okay. Dire sa kong giagian. Ay ka. Ay. Ay. Kumanaan. Okay. Ang chinilas. Dali nas. Sige okay na. Wala ni sulod. Wala. Ang figo di. Dali na sa kong chinilas. Kabalan. Okay na. Gahit ta man. Naabot kay John dito nakamotor, a success John. Sila lum gamay dati. Dito to lagi ano ko. Wag di agad kasi dito na lubog. Hubo gid siya. Napok kayo eh. Ito dyan sa ano? Lalo ako nainitan. Dyan o iba. Mga ilang minutes pa, Sir Jean? Mga 40 minutes pa siguro. Atong baklay? Oh. Pila na kami sa gikan dito, sugod. 30 na. 30 na, wala na, mga kuha na lang. 30 na rin, 1 hour man eh. Pero hinay man atong baklay karon. Ina naman ito ang baklay nini sa una kay. Kuha man. Isbagay, marag paspas ya siguro, init ni. Init to, nga mo. Unsa man nga sitio diri, Sir Jean? Bajon, naabot na mo? Break, Bajon, Bajon. Napami sa katunga-tunga kami. Padayon sa basta. Sunduan na rin si Alma kay magyaka na lang ni Ron, hindi mo sunduan. Gusto na mo balik kay layo man daw ko no. Siguro ito si Baba no. Hapit na dili. Ano mo ang atop din sa simbahan sa sana kanang first fruit ba na kanang tumira sa simbahan ya. Pero kanang village. Pero wala na siya. Kanang atop, Sir Jean? Yung nagang tapok nga na simbahan diya nga ano. Kanang taas simbahan mo na. Muna simbahan katong sa taas. Oh, kuan ata na murag lahi na nga simbahan katong first fruit or na ano ko kung mao ba na. Original nga panit. Kanang gigamit sa among kauban. Kanang gigamit ni Dershi oh. Kanang bitbit na lang og sapatos. Sa maayong balita. Kanang isa ka tawo nga nagyaw-yaw. Bulahan ang mga tiil nga nagkalapok-lapok. Aron lang ang naglatas sa mga kabukiran. Ano lang sa pagsangyaw sa maayong balita. Amen. Kita na bailas. Amen. Praise the Lord. Nanagyud mi sa pinakatumoy mga kagsunan. Mga dear. Nanagyud mi sa pinakatumoy. Asa naman ang motor? Upa man kaagi. Paulay. Ay! Nanagyud mi sa pinakatuktok sa bukid. Sa magsaysay. Asa naman dear? Kana mo na diha. Ayaw lang gyud si mo ditudlo dear ha. Tara simbahan na to, atop lang. Ay kana mo na. Kaanindot sa bukid. Wala ka lusot. Kaanindot sa talan-awon. Kanang makita nga atop. Una na siya ang simbahan sa Bulawanon. Kana siya. Una na. Ano mga village diri mo ni. Mga katawhan nato diri. Mga kaigsuunan. Hangak. Hangak. Tagid ni. Ibaklay ni og. Isa
usa ka oras og hapit 30 minutos. Nagsugod na sila. Kami nagbaklay pa. Tuan, ha? Ay, ano na? Sila brothers ng Tias? Dear, nasa likod? We're here na. Nabot na gid mi dire. Mo ni ang simbahan sa Bulawanon. Ang isa sa mga syevero ang nitabang ani. Mga kaigsuunan. Ona kadili na to ni kalimtan iksod kay ang yawa na ning kamot unsa kabilis niya karong gimaan sa tawo ngayong gihimo aron dili Sign mo na tamo. Gusto lang nako, naglaom ko, maliksyon mo ani. So nagdala ang pulis mga kaigsunan, nagdala og sobre. So ang sulod sa sobre mga kaigsunan, na siya sulod nga $360. So niingon si Sir Richard mga kaigsunan nga ako nagdala. Ang pulot sa Dios maoy lamparahan ngadto sa katawhan nangita kaluwasan apan kon kini atong talikdan ang balo sa Dios dili nato masagtan. Sa mga igsoon, dili ta mabalaka, kay kini nahisulat, aron matuman siya. Ang magpadayon, hangtod sa katapusan, adunay ganting kaluwasan. Ang Biblia gituga sa Dios Amahan nga may kapuslanan alang sa tanan sa pagkamatarong kita gitudloan aron atong maangkon ang kahimpitan. Sa mga igsoon, dili ta mabalaka, kay kini nahisulat, aron matuman siya. Ang magpadayon, hangtod sa katapusan, adunay ganting kaluwasan. Sa mga igsoon, dili ta mabalaka, kay kini nahisulat, aron matuman siya. Ang magpadayon, hangtod sa katapusan, adunay ganting kaluwasan. Adunay ganting kaluwasan, Oo, itong ato ang timso mo. kabrad. Matahom ang langit. Among kinakusgan. Hello guys. Ambot ko pananghid ni. Dugera. Kani po ang Memorize niyo tong ano? Jesus. namatay ka ato. Masabay ka. Kata. Kami karon diri sa Bulungan. Sitio Bulungan sa Tuksalan Okuran. Kawan sa mga pamilya sa Bambo.
aron sa padasig sa mga so nagsugod mi sa oras isang oras mo Alas 10. 10:20 sa buntag. Pero mag-DJ. Magandang mga bisita. Brad, i-live video nato niya para natay komentary sa atong pag-anhel ni. So, first time na ako pag-anhel. So, ito na dito dili pa kayo Brad, okay? Brad, tulingan Brad kay si Panel. Mau na siyang builder sa Lanukuran. Kata. Sir, ganun. Sir, Happy Sabbath. may sabat. So, ano isa ang membro dito sa Daghang salamat mga igsunan sa matahong ug mabugnaw nga awit sa mga Shebero singers. Ato jung mahinuklugan mga igsunan. So, atong isunod ang lesson review ni Brother Magali, pero sa dili pa ato sang kuhaon ang Sabbath School opening. Yung tabi. So, siya ang teacher for today's video sa mga children. Sagot ha. Yes. Ate J. Ito naman si Kuya Carl. Ako, Meljo. Hi, Lena. Lara? Lara, uy, cute sa yung mga pangalan ng grow, sing. And you grow, and you grow. Read your Bible, pray every day, and you grow. Tapos kini uban sa mga igsunan dinhi malipayon sila nga magasimba kanimo diha sa espiritu kamatuoran. Tabangi ang mga kamot nga naghatag og gikanan niini. Na ikaw maghatag ka dili sa mga panalangin aron sa mga pamahigayon. Makapadayon kami sa pagtabang sa mga kinahanglan sa mga tabang alang sa kalambusan sa imong bulaton. Panalangin ni kini nga dapit na do na bay hamiling Ang atong song service, kanina ang Shebero singers. A sign that all may understand. We all thy sovereign sway.
Tungod sa chess na ngayon. Makapangawat ba day ang tao sa Dios o bisan pa niya na kamo nakapangawat sa mga halad o mga ikapulo. Kamo ipanghimaraot. Kaya ang inyong ikawatan bisan ang tibuok nasod. Sa chess, dadaan ninyo ang tibuok halad ikapulo sa balay tigiganan. Aron na dunay kalanon sa among balay. O sulay ninyo ako karon sa inyo ang kuanan sa buksan ko kuanan sa mga langit. Kuan ko kamo sa mga panalangin na sarang wala nay kabutangan sa pagdawat niini. Karon andan natong mga diakonos sa pagdawat sa atong mga alagid. Ulan Youth for their special song. Kani mga pangutani para sa hamtong. Unsay uluhan sa atong leksyon nga giiskutan ganina? English o Bisaya? Unsay uluhan sa leksyon nato? Old Testament. Ikaw ra ba tulog diskutan sige ka. Leksyon. Sige, sige. Sa to? Paglaom Paglaom sa daang. Good. Mo to. nga imo kaming pagaubanan. Itugot o Dios nga makaabot kami sa tagsa-tagsa namo ka mga puloy-anan nga puno sa panalangin o proteksyon. Pagdaygon ikaw sulay katapusan o Dios, amo kani pasalamat. Pauli na mi. Ulan na kaayo. Lugsong. Wala pa yung mga Kanang siguruha nga ang dalan nga inyong hangatuan, dalan padulong sa langit. Si Carl. Ahang duha. kinsa man na sila. Asisi na. Sino yan na? Abot to sa pa, mangangoy na data. Balik na mi sa lanaw kuran, unya sila nahibilin kay nagduha-duha sila. Asa sila nga dalan musunod? Ay kuha na pang kay dili ka kuha na sila sila de. Tagbuon mo. Tagaig tungkod pa nga. Pagsungkod mo din ha. Pakuha mo kahoy! Diri bitay. Tara oh. Yeah! Huy, naibata. Nagari bata. Namalit eh sila. Ana dili takto gani. Ay sila. Si kita gitu pangalan. At ay video ba? Hindi na beta nga diri. Ako ba nagduwa-duwa ko sa sabay diri. Oh. Anha ka diha. Kuan nanti nga diri naman ta. Diri naman to. Oh. Aw. Nabiktima mo mi diri sa Olagot. Ang maligid, dali ra maabot. Ang maligid, dali ra. Shirley. Kana mo na uso kanang magtalikod gani mo na og. Kisay na slide. Ha? Shoe cover man.
So, pag uli na mo, enjoy mi kaayo. Sayo na human among AY. So, naami diri karon kay nahadlok mi sa ulan. Naabtan mi sa ulan. Sila. So, to the rescue pa among mga kauban. Kay danlog kaayo ang ilang giagian. Dili pareho sa among giagian ganina. Wala po yung mga kahoy-kahoy. Tara ako. Kulay kagunitan, plain kaayo. Ay, first honor, si Aljiwel. Sunod, si Jiwel, si Alison. Ay, dear! Why are you using your original? Your panit! Your leather! Original yan! Amo na nagkalingkod gini. Nagpinail ka? Nalingkod yung gini. Ano, danlig ito, danlig. Dalawa ako nag-ano. Tingnan mo yung ano likod ko. Again. Turn back. Ayan! Yun ang original. Because you are not listening to the proper way of going home. You know? And this is very danlog. Slippery. If you follow us, it's better. A little bit better. Lagi. Wala man ko kaagi Girl Scout no. Oh, okay. Lisod sila igsoon kay. Kung diha ka sa ibabaw, Slide jud. danlog jud. Arang-arang kung kamo ang nag-agi una. Dili man na mao mong giagian. Asa man dai mo na? Dili man mi sa pikas. Danlog lang kamay pero nakakay mag Diha man mi sa pikas good. Ha? Dito kay murag wadyo kay ma-slide kay na lapo. Kanang murag ano ba? Ano Silang jud mi din eh. Nabasa ng dapat ulan. dito sila mangagi sa may kasagbutan. Usa ka sagbutan dra. Kasagbutan lagi na si Ma'am Lana. Naana to raw. Ah, simbahan banda. Sa kasagbutan mo agi. Sa kasagbutan pa Lisod diya. kay na karo ulisod. Ano May ba ang danlog kasag- na. Amo ganing dali ko kay pag mabasa na siya mo danlog. Oh, nya. Basta dapat mauna jud ka kay para Maulahin. Mo ni ang pinaka-original. Kana siya. Kani. Oh, leather. Denton Pure awa. panit. Wapo ang tag kuan. Taas. Nya wala ka na dakwan diri. Wala man. Taas nga kuan ba? Yes, kuya. Oh, wa man koy kahadlukan niya. Charot. Dalan nga sigpit. Paingon sa langit. Og sinanti pa ganina, dalan nga singpit. Nakakita na bugat in bag ni sir. Kuan na lang kita bahang kay Luy kayo. Hello. Hi. Welcome to my guys. Hello, nag-hill climb kami everyone. Tungod kay ulan. Luy kay